Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagirong yanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Padayon tang magampo alang sa kasulbaran ining problema sa COVID-19. O iampo nato labi na gyud ang mga kapahulayang dayon sa mga kalag sa nabiktima niining maong COVID-19. Ug karon maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katigalahang paagi, imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon ngadto kang Samuel, magsige ka pa lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel. Unag lana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang anak. Sa pag-abot kayod nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga pinili sa Ginoo mao nga diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya mo'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga nagtanaw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug ipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang pito niya ka mga anak, ug si Samuel miingon, dili kini maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, aniya ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya kay dili kita maghalad hangtod nga maabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siya gnaw, nindot siya mata ug gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihogi siya, kay mao kini ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad niadtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magulang na kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya akong nagpapahulay.
sa daplin sa malinawon nga tubig nga iyang gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magpalatay kay nako ang Ginoo, wala nay magulang pa nako. Iya ako nga gitultulan sa mataro nga mga agianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gitagaan mo ako og kaiso. Magpalatay kay nako ang Ginoo, wala nay magulang pa nako. Gihigyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw nga akong mga kaaway. Gidihugan mo akong ulo ug lana, nag-awas gayud ang akong imnanan. Magpalatay kay nako ang Ginoo, wala nay magulang pa nako. Ang kaayo lamang ug kaluoy mo'y nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug nagpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga tuigan nga maabot. Magpalatay kay nako ang Ginoo, wala nay magulang pa nako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo mahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao man ang kaayo, katarong o kamatuguran. Paningkamuti nga magkatunan ninyo nga ang makapahimungot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunua ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kiniiyan niini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon kay sa mga patay ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulong mo, O Ginoo, maglikod unta sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasulatan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iya bang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na ang buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw, panghilamos dito sa linaw sa Siloe. Kining nga lana nagkahulugan pinadala. Busa milakaw ang tao ug naghilamos ug unya mibalik siya nga nakakita na. Unya ang iya mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila gitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw? Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus nagmasag lapok
ug unya gihid-hid niya kini sa akong mata ug giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloe ug paghilamos. Busa miadto ako ug human ako manghilamos, nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya. Wala ako masayod, siya mitubang. Unya ilang gidalangan to sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagpabukan niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita, ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlaw ipapahulay. Apan ang uban miingon, kung saon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahid sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabukan niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudeo, wala mo tuong nga siya buta kaniadto. Hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tao ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang paghimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga nanataw siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan na lang siya, kay buta naman na siya ug makatubag mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Sanglit nagkauyon man sila nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili nailhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan niingon, buta naman siya, pangutan alam. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan. Isulti ang matuod at tumangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultian ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamo mamati pag-usab? Buot pag-usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Ug siya giinsultuhan nila ug giingnan, ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni atong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan, kamu wala masayod kung tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili motagad sa mga makasasala, apan tagdon niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pa gayud igdungog nga may nakapabukas sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag, nataw ka o nagtubo diha sa sala, o karon magpa-luma-luma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tao og giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nagigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, ug unya giluhod siya sa atubangan ni Jesus.
Si Jesus miingon, "Nianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadto makakita mga buta." Pipila sa mga Pariseo nga dito uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, "Mga buta ba di usab kami?" Si Jesus mitubang, "Kung buta pa kamo, wala unta kamo isala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, karong Domingo ha, ikaupat na Domingo sa Kwaresma, gitawag ni siya og Litari Sunday. Domingo sa pagmaya. Makahimo ba ta pagmaya karon? Taliwala niining COVID-19. Taliwala niining kasayuran nga mga 30 na kabukpari nga namatay sa Italia tungod sa ilang pag-amuma sa mga masakiton. Kagahapon gitiksan ko nga ipaampo ang duha ka kalag sa mga doctors nga nag-atiman dito sa PGH, 32 years old o 34 years old, natakdan sa COVID-19 tungod sa ilang pag-risgo, sa ilang kinabuhi pag-atiman sa mga masakiton sa COVID-19. Makamaya ka, tana, inyong paminaw. Niining libuan na nga nangamatay tungod aning COVID-19, makamaya pataaning. May meaning pa ba ning atong Litari Sunday? Muning gasulob ko ron aning kuan, pink. Kung atong basihan ang Ebanghelyo, matod pa, sugod tas unang pagbasa, niingon si ang Ginoo kang Propeta Samuel, "Magsige na balang ka dihad kasubo, lakaw. Sunda ang akong isulti nimo, kay tagaan ti kag kalipay, makapili ra kag bag-ong hari." So gatuo si Samuel o wa na gyud. Wa na hari ang Israel kay pulos na mga buangon. Nya ang Ginoo di ay duna di say gipili. Nga wa gyud masayod ang tanan. Kini sang niya, kining maong kahimtang karon nato, ang Ginoo dunay paagi unsaon nga mahimo ning tuburan sa kalipay. Pero ang sugo sa Ginoo mao ni, kinahanglan makakita ta sa kamatuoran sa iyang kabubuton. Dili unta ta magpabiling buta sa kabubuton sa Dios. Na may mga historical nato nga mga data kadtong kolera sa una 1902 kuno to, nahasta ang maghatod ngadto sa lubnganan, ilubong na lang sa apil kay patay na. Why medical kuan ato expert nga makaatubang atong maong kolera? Unsa may gibuhat sa mga tao, dinamdagan ang mga pari, giprosesyon ang imahen sa Birhen sa Guadalupe, sa dito ni Guadalupe, nahunong ang ilang kolera dito. Sa Europe, ang giprosesyon po nila ang imahen ni San Roque. Nahunong sad ang kolera na nakapatay og minilyon ka mga tao. Mao nang nisikat og maayo si San Roque, bisan tuo dili unta na siya sikat tungod atong pag-ayo. Si Kristo sa atong Ebanghelyo, niadtong iyang panahon, wa ay tao mataw nga buta nga kayang ayuhon. Kana tingaling nabuta lang kay basig na alin natandog muna kuanon, pero natawo nga buta way makaayo. Unsa may gigamit ni Kristo? Karon na naman kuno tay vaccine para sa COVID-19. Pero daghan sa mo comment nga mga medical experts ay kay kumpiyansa kay murag dili pa kayo may kumbinsido kay mga side effects ana sila. Unsay gigamit ni Kristo pag-ayos mata sa buta nga way tao makaayo atong panahon na? Lapok. Kinsa may magtuo nga ang lapok makaayo? Nga ang lapok mahimong tuburan sa kalipay sa buta? Lapok. Gihid-hid sa iyang naw, niya unsa pagigimasas lapok, laway. Nakaron hadlok ng etaglaway karon mo na atong tapin-an dire. Kinahanglan 1 meter apart ta para nitong gibuhat karon kay hadlok na tas laway. Hadlok tas buling.
Kanang lapok. Pero ang gigamit ni Kristo, laway og lapok, gihid-hid pag yung mata, nya giingnan pag kita mga doktor, ayaw hikap sa imong mata, sa imong ilong, sa imong baba, ayaw hikap kay mataptan ka. Pero ang gigamit ni Kristo, laway, lapok, gihikap pag yun ang mata sa buta. Makatuo ba ta na? Dili. Pero sa may resulta sa diyang isunod ang buta sa tanang instructions ni Jesus, nakakita siya ng ilang mga experts sa una, ang mga Pariseo, ang mga Sanhedrin, ang mga pare, naglibog sila giunsag yun. Hangtod na lang noon, nga ilan na lang ikasab-an ang buta o gipalagpot sa sinagoga. Kay nagsige mas nagingon si Kristo, si Jesus, mo'y nag-ayo nako. Karong panahon na, dili sayon, nga di nata magmisa tungod sa kahadlok. Hadlok ta, tungod kay makatakod udya. Yes, tinuod yung mahadlok ta. Kay sa Italy, tuwa dito ang Santo Papa galingkod sa Roma, porting daghanang patay. Daghanang patay. Hadlok kita. Pero bisan pa man ini, dili unta mawagtang ang atong pagtuo. Kay kung kining ato rong kahimtang, kahadlok lang gid ang maghari, patay ta. Para gunas banag asawa, kisa mang banaha ang mahadlok, magtanaw naon siya ang asawa, mura nagyawa. Labi nagpurti na skuha. Way banang malipay na eh. Pero ang banang tinuod, moingon rin na siya, asawa man gini nako, pakamatyan ko ning animalan eh. Sige niyang tutok, sige niyang tutok. Hangtod mo smiles, ay guwapa pa man din buwang buwa. Amo nang musustinir ang ilang kaminyoon, di sila magkabuwa, kay wa man siya mahadlok. Ya kisa sa kasawaha, ang di mahadlok, anang banang kusog-busuyo, mangulata pa yun. Pero kung ang asawa moingon, saon man yun. Mauna man eh. For better or for worse. Ang mga lubo tingin ang iyang nipon. Pero moabot yun sila celebrate of 50 years. Pero wala na siya ngipon. Pero malipayon kay sila, tungod kay wa man mahadlok. Daghang mga doctors na namatay karon, nga naman, wa man mahadlok kani atubang ni risgo man. Doon na pabaylabaw nga risgo nga atong sundon ang pagrisgo sa pagampo taliwala niining hulga. Napabaylabaw nga pagrisgo sa atong kinabuhi nga mangluhod ta, magampo ta taliwa niining maong trahedya. Wa nila ang risgo. Kunya kay ni risgo man ang mga tao gani nga way pagtuo. Kita mo risgo puta. Mao na ang pagrisgo sa kinabuhi ni Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz, sa mga apostoles, sa kinabuhi ni Kristo. Pila man nato karon ang murisgo sa pagampo aron lang mathunong ning virus nga gihatag sa demonyo nato. Gipangutana si Jesus sa atong ebanghelyo, Lord, kining iyang pagkabuta karon, kinsa man ning sa iya o sa iyang ginikanan? Ingon Diyos Kristo, dili ni iyang sala, dili siyang ginikanan, pero nahitabo ni aron ipadayag ang gahom sa Dios. Ug di lang kita mga hadlok aning COVID-19, ug magpadayon lang kitag ampo nga matuohon nga way kahadlok, kung dili puno sa pagtuo, anhi dinhi ipadayag sa Ginoo ang iyang makaluwas na gahom. Na bisan ang demonyo dili makabuntog niya ng maong gahom. Kanigong mga sakit, kanigong mga ingon-ani kamatay, bunga man ni sa gahom sa demonyo. Kaya ang Ginoo ang iyang ihatag kinabuhi man, di man kamatayon. Hadlokon ta nga mamatay. Kunya, kung hadlok na tang mamatay, di na dita mamatay. Kanang nangahadlok ka mamatay, di na sila mamatay. Mauna pa hinuon. Mauna. Kunya sa di sa ta mahadlok mamatay, mamatay ta. Patay ka po. Yung sa may kalainan sa duha, ang nahadlok mamatay, namatay. Ang wa mahadlok mamatay, namatay. Yung sa may kalainan, kalabira. Ulo sila kalabira, way kalainan. Ang kalainan, mauni. Ang tao nga nahadlok mamatay, daghag sala. Ang tao nga di mahadlok mamatay, way sala. Mauna, ang tao di mahadlok mamatay,
mamatay siya nga magbilin og kalipay sa kalibutan. Muna si Jesus namatay, nagbilin og dakong kalipay sa kalibutan nga gisaulog nato karon Domingo ha, Litari Sunday. Umaabot naman ang dako kay kalipay nga gibilin nga mao ang kalipay sa Easter Sunday. Si San Roque nga wa mahadlok mamatay, nagbilin og dakong kalipay nato. Ang mga apostoles nga wa mahadlok mamatay, ang nagsunod sa dila, parehas sa mga santo, sama nilang St. Francis of Assisi, nga wa sad mahadlok mamatay, sila si St. Dominic, St. Benedict, St. Ignatius of Loyola, sila Mother Teresa of Calcutta, nagbilin karon og dagko ang kalipay dinhis kalibutan, pinaagi sa mga religious communities nga mingsulbong tungod sa ilang pagkawa mahadlok mamatay. Apan ang mga tawo nga namatay tungod sa kahadlok way gibilin. Kahadlok ra yun. Kahadlok ra yun. Way kalipay nga gikabilin. Si Santa Monica nga wa mahadlok sigiyang dagmal siyang bana, nini unong lang gid hantod namang nangamatay sila, nagbilin og dako kayong kalipay si Santa Monica, gibinlan patanyag anak nga nahimong doctor of the church nga kaniadto buangon sa kaayo. Ako lang ning gisgutan tungod kay mura man tag na tensyonado kay karon kay nilikay tas kamatayon. At tumangon tani nga way kahadlok sa kamatayon. Sundo nato ang mga medical guidelines. I-combine nato sa gitawag nato pagtuo. Dili kay musalig na lang kita ng medical sa gyud. Atong isagol sa pagtuo. Muna gitawag og combination of faith and reason. Kaya kanang gigamit sa atong mga medical experts, reason man na sila tanang gear, tanan nga mga alcohol, pero patay lang gyapon sila. Daghan lang gyapon nga matay. Doctors na ganito, dokabo. Patay man gani, kompleto gitos gear, kompleto tos preparasyon. Patay man. I-combine nato sa faith. Kung sa may mahitabo og makasud na ang faith sa atong reason. Ang atong reason ma-perfect. Maingon ta atimanon tani bisan pag mamatay ta kay total ikamatay nato napay sunod nga kinabuhing way katapusan. So dili ko mahadlok nga moatiman ini ako mga igsuon karon tungod kay bisag mamatay ko naay sunod nga kinabuhi. Ang faith ra may musultian, ang reason di naman. Mao na siya. Yang resulta og di na ta mahadlok nga moatubang aning COVID-19, wala na tay panic buying. Di na ta mo hinan-aw sa atong silingan nga way gikaon atong ipanghatag atong pagkaon, di ta magsigtigon kay maingon ta sus madugay pa niyon sa akong ipakaon sa akong mga anak. Dili mutan-aw na kasi mong silingan kay ang atong pagtuo nagtugan way siguro atong kinabuhi ug naa pa na ugma. Naabag utoy COVID-19 si Kobe Bryant, nahug raman to sa helicopter. Si Father Fernando Suarez na dito'y COVID-19, gaduha raman tong tennis. Katong diyang nabangga diyang series o katong van, katong gasakay sa van, na dito'y COVID-19. Gasakay raman to silang van. Pasabot, ayaw na lang pagsigig ingon nga buhi pa kaugma. Matod pa ni Kristo, just do what you can do today. And do not worry about tomorrow. O kining maong Hesus, kining maong Ginoo, nga nakapabuka sa mata sa taong buta na daan kas pagkatao, kining ginuhua nga mipabangon sa mga patay gikan sa ilang higdaanan o ilang lugnanan, kining ginuhua nga mibangon sa iyang lugnanan mismo human sa tulo ka adlaw siyang gilubong, mao niya maghatag nato og tinuod nga kalipay. Kinsa tong mudawat nining maong Ginoo, malipay. Kinsa tong magsigig saway, way ayo. Magkusmod lagi yung naon. Magpunay lagi tagyaw-yaw. Ya, bilid kita sa atong sarili. Muna usahay, ang ginikanan kay bilid kay sarili, makusnitan yung anak. Mahapakan yung anak. Kay kanigong tawhanong rason o tawhanong balaod, nga mo'y gipatuman diri sa mga pari, mamugos man kuning balaoran, nya kining balaod na to nga tawhanon, masukanon, kana ba ingon ngano magkagwa kamutuman sa balaod, adlaw marong ipapahulay nganong gamasa magkaglapo. Kuan gyud masuko ba masuko, pero sa Kristo ang iyang balaod ingon siya
Biyai ang imong kaugalingon, pasana imong cross, og sunod nako. Ikadi ko musugot. Amingon sa Kristo, okay ra. Nara sa kay, di man mamugos ang Ginoo. Di gyud mamugos. Muna, og tamparuson, ingos Kristo, tamparos ka sa pikas na. Kanindot sa balaod sa Ginoo, no? Muna, malipay ta. Haron ugma pohon, o hurot na tas COVID-19, at least karon nasayod ta. Nagasunod tas Ginoo. Kinsa bagon nato bingon, exempted ko na pader. Unsa ka exempted ka, mga pare gani dito nangamatay na ni ako. Ang kinabataan ra ba kunong pare nga namatay sa Italia, 55 years old. Niya ang kinatiguangan, 104 years old. Sa 28 bang nangamatay. Ang kinabataan, 55. Pila may edad na ako? 56. Oh, qualified na, eh? Qualified yun. Oh, qualified kayo. Muna nga kung mamatay man ko nini akong pagsigig wali, mamatay man ko aning pagsigig na akong alagad, isip pare, congratulations, Padre Sian. Mingon ang Ginoo buutan og matinumanon nga sulugoon. Sulod dire. Pero mamatay ko masigig higda sa akong ro, masigig paminig ng alkohol tungod sa kahadlok, din ako makikita ning ako mga kauban dinhi ninyo, din ako makikita kay hadlok ay kumatapdan ko ninyo. Mamatay ko sa akong kahadlok, wa kay batasan nga sulugoon. Usa ka dili maayong magbalantay. Ngano man Lord, ang maayong magbalantay nigabot sa mga lubo, dili mudagan, muatubang sa lubo kuyog sa iyang panon. Ngano naman kang nana man kas imong room, gasige naman ang kadiyag luklok. Unya wa naman imo atiman ang imong panon. Matanda niya ko Lord. Isa buangon ka nga pagka magbalantay. Ika gyoy magpakamatay para sa imong panon. Nawa na siya. Magyapon mo sa nun. Sige, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makaragahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Jesucristo, iyang anak mabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, human maayo sa iyang pagkabuta ang tao nga kaniadto buta nagmantala sa pag-ingon, Ginoo mituo ako. Uban sa pagtuo mudangop usab kita sa Dios atong panginahanglan ilabi na sa kasulbaran ining COVID-19 attack. Moingon kita, Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, kanunay magdanag pinaagi sa kahiusahan o sa kamanggiloyon sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magwagtang sa panag-indigay o sa pagsimba sa gahom sa mga nangulo sa kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magpadilaab sa paglaom sulod sa mga kasing-kasing niadtong nasayod nga haduol na ang ilang kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magbago sa atong pagtuo, samtang magbansay kita sa pag-ampo, sa pagpuasa, o sa pagkamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magbanhaw sa mga nangamatay, ngadto sa himayang walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan ang imong anak padayong nagpadayag sa iyang kaluwasan nga kamatuoran.
Busa dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy namo kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasako kanimo tungod sa imong kaayo giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayong away Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tawagod ang sa Ginoo sa servisyo ikan sa iyong mga alam sa pagdahil pagmaya sa iyong ngalan, alam sa kasalanan sa Ginoo sa Santos Espiritu. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kini unta sa kanunay among pasidunggan o imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ayaw sa sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Anay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagkatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo o pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangataw nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinago. Tungod niini, ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo og bag-ong awit ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan ni pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naganaw, si
Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na among gipamisahan karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong Amahan, atong gamiton ng mga pulong ni Kristo. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga kasala kadamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunual wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay man ang gingharian ang gahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipakita ta karon ang atong panag-inig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa balangay. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo, Panipamulong lamang o pamaayo ako. Kini maung akong lawas, na kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, sa akong handuman. Kini
Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan o makapahimuot sa imong kahalangdon o sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos ang mga mahal, misampit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa pagbuyanat niini. Giyahi ang mga gamot ug lamdagi ang nahuna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa buangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasutong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kabiskay sa ilang paglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagkudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga naginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagabuyog nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karong Dominggoha mao ang Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni siya sa kinabuhi matag adlaw kung magpuyo ta dili lang sa rason kung dili sa pagtuo gyud labi na ang pagsunod sa kabubuton ni Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadpon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manlulungan.